Aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang rekomendasyon sa NDRRMC nga magdeklara og state of national calamity. Kinihuman sa grabing kadaot dala sa bagyong Tino ug gipaabot nga pag-igo sa nasod sa bagyong tawagong bagyong Uwan. Kinihuman ang situation briefing nga gipangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos kaganinang buntag. Ubos sa state of national calamity, mapapaspas ang access sa emergency funds o procurement process nga makapadali sa pagresponde sa gobyerno sa panginahanglanon sa nabagyuhan. Samtang gimando sa Pangulo ang paghatag og relief effort sa mga nabagyuhan, partikular ang Cebu. Gipaandam sad niya ang mga ahensya para sa bagyong Uwan nga posibleng muigo sa Cagayan Province ug North ug Central Luzon. Pero dili daw biyaan ang Cebu kung asa daghan ang nawad-an og panimalay ug daghan ang nangamatay. Mobisita ang Pangulo ugma sa Visayas aron personal nga pangunahan ang relief operation sa gobyerno.